Pinakasayon ang magpalit og pizza dough sa supermarket apan di na nimo buhaton og nahibalo ka unsaon paggama og dough. Bot ba nimong masayran kini? Una, magtimbang ta og 900 grams nga first class nga harina, gitawag sab nilag bread flour. Ug tungod kay gamay ako gigamit nga sudanan, magtimbang ko og tulo ka tag 300 grams nga harina. Usahay, di nimo matimbang og insakto jud nga 300. Masobrahan ni, usahay makulangan. Okay ra na siya. Basta, dili lang sobra 2 ka gramo ang diferensya. Karon, isagol lang usa ka kutsaritang asin ngadto sa harina ug isagol kini sila pag-ayo. Pag-andam og 450 grams nga warm nga tubig. Butangi og usag tunga nga kutsarang puti nga asukar ug usag tungang kutsarang instant yeast. Hulata nga makaporma kini og bula sa kilid. Mao nay timailhan nga buhi ang yeast. Ug sama na siyang itsura niini, pasabot nga activated na ang imong yeast. Karon, pagkuha og lahi nga measuring cup ug pagtakos og 90 ml nga extra virgin olive oil o pure olive oil. Dayon o kayon ang yeast mixture, maghimog balon tunga sa harina unya ibubo ang yeast mixture didto. Isagol kini apan dili usa magsugod og masa. Siguraduon lang nga mabasa ang halos tanan nga harina. Og kung naapay nahibilin nga liquid, didto isagol ang olive oil. Karon, mauna ni ang higayon nga isagol na ni tanan pag-ayo. Masahon kini. Gikinahanglan kini og pasensya kay sa primero, murag perti kakalat ni ini tan-awon. Apan sadig lang, maporma ra kini paglabay sa pipila ka minuto. Kung naporma na og bola ang harina, apan naapay na bulag nga harina, dugang ilaw ginagmayng tubig. Siguro mga usa ka kutsara kada dugang kung di pa nimo mabana-bana ang kadaganon sa tubig nga idugang. Kining akong gihimo, akong gidugangan og siguro mga 1/8 katasa nga tubig. Igo-igo nga mabasa tong uga nga harina. Padayon lang sa pagmasa gamit ang ubos nga parte sa palad hangtod nga wala na kaayoy harina nga mamilit sa kilid sa bowl ug sa imong kamot. Karon, pwede na nimo ning ihaw-as sa bowl ug ibalhin sa lamesa. Ang primero nga pagmasa akong gihimo sa bowl aron dili kaayo magkalat ang harina. Tan-awa wala na halos na milit nga harina sa akong mga kamot. Kung ang dough hamis ug humok na, andam na ni siya alang sa pagpatubo. Butangan og olive oil ang tibuok nga bowl ug pahiran sa mantika apil ang dough. Aron kini dili mo gahi unya. Tabunan ang bowl og plastic wrap o tualya. Ibutang ang bowl sa medyo initon nga lugar sama sa ibabaw sa ref. Hangtod nga madoble na ang ihang size. Mao na ning itsura niya paglabay sa 3 ka oras. Butangig harina ang lamesa ug masamasahon kadali ang dough sa pipila lang ka minuto. Karon, timbangon na nato aron mahibalaan kung pila ka pizza atong himuon. Sa kalibo, 480 gramos ang gibugaton niini. O kung napulo kabuk akong buhaton nga pizza, bahinon lang nako ang 1,480 ngadto sa napulo. Busa ang usa ka pizza dough nga akong himuon adunay gibugaton nga 148 gramos. Og nahuman na nakagtimbang, himuon kining lingin unya i-flat kini. Sa dihang na flat na kini unya di mo sunod ang dough, buot pasabot kinahanglan pa ni pasagdan og pipila ka minuto. Sama ani resistant ang dough, maong pasagdan usa ni unya i-flat. I-flat siya pagbalik gamit ang roller. Og wala kay roller, pwede gamiton ng botilya o baso basta kanang murol. Mao ni akong part-time nga trabaho didto sa Calgary. Tig-flat og pizza dough. Pwede po nimo ning hunaton pinaagi sa pag-alsa o sa pagbinat sa isig kilid. Og naporma na ni, pwede na ka mag-assemble sa imong pizza. Pagdukdok og usa ka ahos, unya butangig olive oil aron maoy atong ipahid unya sa grilling pan.
Sugdan na natog luto ang dough. Pahiri ang grilling pan, unya ibutang ang minasa nga pizza dough. Pahiri na sad og mantika ang dough hangtod mo brown na ni siya. Usban lang ang proseso hangtod maluto na tanan minasa. Ug kung naluto na, pwede nimo ibutang sa freezer ang dough. Siguraduhon lang nga maayo ang pagkabaalot ni ini aron dili man ni mahog freezer. Unya ipagawas lang nimo ni pila ka oras sa di pa nimo gamiton. Pwede po nimo sulayan og luto sa karahay o kung wala kay griller o oven. Karon, anhin na sad ta sa sauce nga gamiton. Kining akong gamiton karon, sobra ra ni sa akong hinimo nga pasta. Apan pwede ka mo gamit og bisan unsa nga sauce, sama sa barbecue sauce, chipotle, curry, o bisan gani chocolate kung gusto nimo og dessert nga pizza. Bisan unsa pwede. Paborito sa akong anak ang barbecue sauce ug lamian kini uban sa manok. Lamian usab ang atsal, sibuyas, olive ug ham. Karon ato na ning sugdan. Ipahid ang sauce unya ibutang na inyong napili nga mga toppings. Kung gusto kag puro gulay o puro karne, pwede kaayo. Gusto namo lahi-lahi nga flavor. Pwede pud nimo i-combine ang duha ka flavor. Sama ni ini oh. Gitawag nig half-half. Ibutang sa oven aron maluto ang toppings. Apan kung wala kay oven, pwede nimo lutoon daan ang ham ug ang karne sa di pa nimo ibutang sa pizza. Lakip kini sa Back to School series na ako nga video kay pinakadali kining andamon alang sa baon. Kining among gitilawan mao ni ang pinalit nga dough kay wala namo na record ang pagkaon sa homemade nga pizza kay amo manggudtong giserve sa gathering. Kung nagustuhan ninyo ini nga video, palihog pag-click sa like ug subscribe button alang sa akong sumusunod nga upload. Aduna pud ko ilahi nga video alang sa Back to School series. Karon ato na ning tilawan. Okay, so it's time to try the pizza. Okay. Tastes good. Kung bisaya lagi. Made with onions. Lamig siya. It's made in Italy.